Dako na po yung tubig no. Dako eh. Ay, mas dako na dako nagsamot. Dako nagsamot. Dako na yung tubig no. Dako na po to. Ah, ang ligid. Smile sa dia. Jual mo yan. Ah, dito po. Ay, kanan na. Kamilo na, kamilo. Ang tubig ay Pawang na tubig. Daibo na ka. Newscaster, Vergi. Okay. Dito po ang pinumino na. Oh, gabi dako na ano eh. Piyansan eh. Ay, naging kanal pa, ano? Kusog na. Ah, mas kusog pa ni sa una. Kusog pag hindi kurusog. Pilay kuhan sa balita pa, pilay density. Wala pa man. Picture na. Wala pa. Kay ang linog di man mo may bawaan gud kuan dili pareha sa bagyo ba. Hubas na bod. Ang bagyo mabawaan man nimo. Hubas na bod. Munat na bod. Ah, dito. May pagkibod ka dito. Munat na yung dugay. Hubas na bod. Hubas. Hindi na pakuha sa lipod na ng buhol. Ay, kuha nila. Parte yung Ligaw sa mo okay. malam eh. Galaway klase ugma. Kuya, simbrik na tani. Pay periodical. Clearance? Clearance ba? Ah, clearance. Paglapod.